Hello, ma'am. Mayong hapon. Shopee delivery. Ha? Wala ko pa Shopee, ma'am. Pero ikaw ni ma'am? Elvera Cipriano. Kilometers into Gis diri no? Shopee delivery mga assorted man ni siya nga mga kitchen Isa nagsubo, ma'am. utensils. Subo. Imuha jud pangalan nakabutang sa box. Ay ko siya nag-order, ma'am niya. Pero kwan siya ma'am, 39. Wala pa biya na bayaran. Wala. Gani. Wala akong bata nag-abot. Wala akong bata nag-abot, ma'am ba? Pero may bata ka mag-abot. Oo, sobra sa DP. Ay, Ah, suportahan ko, ma'am. Wala, sige, amo na lang ipatanaw na sa imo kung imo gid ni siya. Pa-check na mo sa nya. Sabutan na atong bayad unya buga-abot imong anak. Oo, butik. Unya, ko ito maabot ga. But mo, ano ko ito? Away ko kabalos na, ma'am. Ah, sige, pa-check na sa namo diri ma'am. Ko ma'am. Diri ma'am kay sa imong nakapangalan gud. Kana itaas lang na siya ma'am. Opo. Sige. Surprise! Happy birthday! Secret! Tunay, kasi mama ko tayo. Happy birthday! Ibat mo siya. Salamat. May idea ka na ma'am kung sino nagpadala? Bukan nagturo eh. Anak ka. Okay. Ma'am, na ay message para sa imuha. Ilonggo, Bisaya. Bisaya mo? Ay, Ilonggo gyapon. Ah, sige. To my very supportive and lovable mother, happy 50th birthday, ma'am. Salamat sa tanan-tanan nga suporta. Ug labi na sa pag-atiman nimo nila Ethan og Changchang. Og paghatod sundo sa school, rain or shine. Feeling well or not, naa ka always sa ilahang tapad. Salamat gid sa imuhang sobra-sobra nga pagpalangga og love. Wish lang nako ma nga hatagan ka pa sa Ginoo ug taas nga kinabuhi, maayong panglawas, and may the God bless you always. Sa liwat, happy 50th birthday mamang. Palangga ka namon tanan, kauban sa imong 3 ka anak ug apo. Labi na po si Papang. Be enjoy and be happy sa imuhang adlaw nga natawhan. From Ethan and Chang Chang. Happy birthday, ma'am. Ano na? Tears of joy na? Or tears of joy or apil kulba? Apil kulba? Okay. Ma'am, mga yung may mensahe nimo sa imong anak nga nagpa-surprise. Salamat giday. Way ko kabalos ni day. Salamat kid. Kabalo ko nga ibigay ko ni Jumar ni Jumar nga salamat kid. Kaya ko balakas yung mga anak. Wow. Salamat kid. Okay, ma'am, ikaw, utod ka ni ma'am. Ah, sige. Base may wish ka para sa iya. Ako na nga okay sa ako dito nga mag tamo pa nga birthday mabot sa kinabuhi kag palangga ka namon. Wow. Ah, okay. Sir, ikaw, ano wish mo kay ma'am? Picture na din eh. Oo, wish anay kay ma'am. Hello. Agent. Kamuna ako nagsuon na. Wow. Okay. Sige, ma'am, ikaw may dugang pa? Okay, sige. Kantahan na to si ma'am og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Palakpakan to si ma'am. Oo.
Ma'am, kami gali ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Na-happy kami nga nakaabot kami karon diri kag nakita ka namon sa imo ika 50th birthday. 50 na pero daw 40 lang man. Batang bata. Okay, te na-happy ka man suwong? Sobra-sobra kayo kami. Sobra-sobra ka happy. Okay, sige palakpakan nato si Ma'am. Happy birthday.